Nagpahigayon na og hiniusang site inspection gikan sa rotonda paingon sa boundaries sa Barangay Magsaysay National Highway sa Nabunturan, Davao de Oro. Mismong ang mga personahe gikan sa opisina sa Municipal Planning and Development Office, Municipal Engineering Office, Mayor's Office Environment Resources Section, DNR, DPWH, Northern Davao Electric Cooperative Conordeco, Nabunturan Native Tree Enthusiasts, ug Municipal Community Training and Employment Coordinator aron sugdan na sa pilot area ang gisugyot nga Greenbelt Project sa lokal nga gobyerno sa Nabunturan nga naninguhang mas mapanindot ug mas komportable kapuy-an ang lungsod. Tumong sa Nabunturan Greenbelt Project nga malukop og tanom sa mga native nga mga kahoy ang daplin sa mga kalsada sa lungsod gikan sa National Highway apil na ang provincial ug municipal roads aron makahatag og landong sa mga motorista ug preskong hangin sa mga residente. Ang proposed planting site inspection ang unang lakang sa LGU sa pagkabot sa tinguha sa lungsod pinaagi sa pakigalayon sa mga lokal ug national offices. Naglaom ang LGU Nabunturan nga sa dili madugay matagamtaman sa lungsod sa hinay-hinay ang kahamugaway nga hatod sa proyekto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.